Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manao sa kaninyo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa pagkahunong aning atong giantos nga pandemic, ug alang usab sa pagampo sa atong mga minahal nga mga benefactors ug donors nga nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, andama ug lig-una ang among mga kasing-kasing aron inigabot ni Kristo nga imong anak, makaplagan kami niyang takos nga motambong sa bangkete sa kinabuhing dayon ug mukaon sa langitnong kalanon nga ihatag niya kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Og niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon, og labing maayong bino. Og langkaton niya ang panganod sa kagulanan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon o pahiran ang mga luha o papaso niya ang kaulaw sa iyang mga katawhan, mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga mao'y muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo. Apan tunob-tunoban ang Moab. Ingon sa uhot nga tunob-tunoban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa mga lunhaw nga sibsibanan, iya kong gipapahulay. Sa tampi sa malinawng tubig, iya kong gidala. Iyang gilipay ang akong kalag. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi.
Iya kong gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan maglakaw ako sa walog sa kangitngitan, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa kaikman ikaw sa akong kiliran. Sa imong sungkod ug imong baston, imo akong gihatagan ug kaisog. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Imo akong gihikyaran ug kalan-on sa akong atubangan. Samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway, imong gidihugan ug lana ang akong ulo. Nagaawas nagayod ang akong imnanan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawan ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitungas siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dagkong panon sa mga tao nga miduol kaniya nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang ug uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus, ug sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, ug gidaig nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan niya. Naluoy ako niining mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako, ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papulion ko sila nga walay kaon, kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an ang utana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon niining mga tawhana. Pila ba ka pan ang anaa kaninyo? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 ka pan ug may pipila ka gagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 ka pan ug ang isda, ug nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an
ngadtos mga tao. Og nangaon silang tanan, og nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 ka bukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lisod kaayo nga ang atong pagkaon 7 ra ka paan unya ang mangaon mga 4,000 ka buok. Murag lisod kay na nga hikay, no? Karon gani daghan kaayo ang murag malangan gyud pagpakasal, magpuyo-puyo na lang hinuon tungod kunos kadako sa gasto sa kasal. Pero ang nakapadako gyud ana usagis nakapadako sa gastos kasal kana gyung hikay. Kay dili sayo no usa ka tawo hotdon magin ang 7 ka paan sa usa ka tawo. Unsa na kanog 4,000 ka buok nya 7 ra ka buok paan. Na kay anak 3 ka buok nya wa na kay trabaho, tak-taka. Nya tagaan na kag allowance nga 1,000 ang simana, nya 7 ka buok imong anak. Kaya. Mo nang uban karon sa sus lisod na kay mga anak og daghan. Duha na lang gi anak. Mo na siya. Kana mao nay tawhanon nga kamatuoran. Niya kay maglisod man ta, maghimo sa tagtawhanon nga solusyon. Ang solusyon sa mas nahitabo ni Hesus, papulion ang mga tao. Papulion, palakta. Ayaw pagpa-sakripisyo nila. Ang solusyon sa nato, hala, mangural sa balay. Aron dili mudugok ang kanang silingang mga way kaon. Kurala imong balay. Aron di kasod. Kay managana naman to. Kay way kural, nyawa say sira, muditso man tog ukab sa imong kusina. Muditso man tog kuha sa imong mga bugas. Ana mahurot na imong bugas. Hala, butangig doorknob. Nya i-close na diha. Nya butangig no trespassing private property. Kana secured na kaana. Mo na siyang batasan nga tawhanon. Sakto na dili. Say dili kasakto ana. Porting saktuha ana ay maobitan na ginabuhat ros tanan, ginabuhat tas tanan. Adi tingali tanan gyud kay ang kanang wa say balay wa man sa nagbuhat ana. Pero ang kana bang naibalay ba labi na gyud naa kay matigom-tigom nga bahandi gibuhat na. Pero si Jesus lahi. Ingon siya ayaw. Concern kay siya ba? Ayaw palakta. Kay mga makuyapan unya na dihasdan, wala ba na yung mga kaon, tulo na nakaadlaw, sige kuyog nako. Palingkura. Nya kitay mo pakaon. Yung sa may gamiton, ang 7 ka paan. Kaya, ipakaon ang 7 ka paan ngadto sa 4,000 ka tawo. Kung si Jesus pasultihon, why problema? Kaya. Agi pakaon. Pag human, kaon, busog kay silang tanan. Nasubrahan pag yun og 7 ka bukag. Sunan ka na, ang 7 ka paan, nakapakaon og 4,000 ngadto 5,000 ka mga tao. Unya nasubraan pag yun hinuon og 7 ka bukag. Unsa man tawag na to ana? Unsa tawag na to ana? Milagro. Milagro. Gusto mo magmilagro? Kamao mo muhimog milagro. Dili. Kay igsuon man ta ni Kristo. Si Kristo nakahimo magmilagro. Nya igsuon man ta. Dili ta kahimo diay. Si Kristo anak sa Dios. Nya kita anak masata sa Dios. Dili ta kahimo. Matod pa ni San Pablo, ang tanan nga nabuhat ni Jesus, mabuhat sad nato. Gani si Jesus mideklarar, bisan unsay inyong pangayoon sa amahan sa akong ngalan, ihatag niya kaninyo. Og ako ning gibuhat aron makahimo mo labaw pa sa akong gihimo. Mo na giingon ni Jesus. Ang kita ko no makahimo pa ta labaw pa siyang gihimo. 12 raman to kabuk iyang apostoles sa una. Nya plus niya
13. Sila gito'y solid nga grupo. Ang ilang giatiman, gipakaon 4,000 or 5,000 kabuok. Karon kay ang Katolikos tibok kalibutan 1.2 or 3 billion naman. Plus ni Jesus, pila naman na? Kamu na lang ihap. Porting daghana Unya kung magtinabangay tang tanan, kining 1.3 billion ka mga Katoliko. Katoliko lang way labot lang ng ubang Kristiyano, mga Protestante, uban pa diha, way labot. Kita lang Katoliko, magtinabangay ta, pagsulbad sa kagutom sa atong isig katao. Makasulbad ta, dili? Makasulbad. Sulbad dinhi lang sa atong parokya, pilagod ta kabuk dinhi, gikan dinhi ngadto tabla, pilam ta kabuk. Yango lang mo di ako sa ko kibaw. Ato pangutan ato mga kapitan. Pila ta kabuk. Ibutang ta lang dinhi og mga 20,000 tatanan. Nya naa diha roy way kaon. Kay kitang tanan makaon man kita, bisag ginagmay kakaon man kita. Naa diha way kaon nga mga 5 kabuok or 10 kabuok. Nya kitang tanan mo, tampo tag bugas nga tagsa lang kahakop kada balay. Bugat na o dili? Dili. Sige, haron dili gyud kay kapoy sa napadung suroy pa kangatos balay. Sila na lay atong pasuroyon. Pamahaw atos usa ka balay, paniodto atos usa ka balay, panihapon atos usa ka balay. Bugat din nang na. Dili. Bisag din na sila mo trabaho makakaon na. Pero unsa may babag, muingon din ta ngigagod. Haya-haya nila no. Di na lang sila mo trabaho nya makakaon, kahaya-hay gud. Hala, ikaw kun ay pagsuroy-suroy nga wa kay balay, nya wa kay kaon. Hay may hayahay, ikaw nga naghatag og pagkaon o siya nga nagsigi og pangayog pagkaon. Mas hayahay ka kay na kay imong kaugalingong pagkaon, katuwa man to'y pagkaon. Nya hayahay din na, giilis ko mo roll. Muna nga si Jesus ang iyang gi-offer ang Ginoo ba nga gihisgutan ni propeta Isaías diri sa unang pagbasa, ningon siya, makasud lang mo sa akong bukid, niining akong bag-ong bukid, magbahak ang pagkaon og mga lamiang bino. Ang kumbira kanunay ang kumbira, pasabot dili gid magutman ang suod sa Ginoo. Kanang gasigig kuyog sa Ginoo, di gid na magutman. Di gid na magkalisod kanang gasigig kuyog sa Ginoo. Pero kanang mga hudas sa Ginoo, kana bang simba-simba unya mga satanas dai kay binuhatan inig humas misa, kana mga tigpakaron ingdon ba mao ginay magkalisod. Kana bang sigig ingos Ginoo nga Ginoo mutuo ko nimo, Ginoo mosunod ko nimo, pero ang kwarta di ay mao iyang Ginoo sa kinabuhi. Daw kay kwarta. Daw gyud kaayo. Ang iya gyud tigom kay para sa akong kaugmaon. Kisa man di ay nag-secured sa atong kaugmaon, ang kwarta o ang Ginoo? Kana. Nya kun wa na kay kwarta, nya na kay Ginoo, secured o insecured? Di ka magsing pangutkot sa imong paita ni way kwarta ana. Mayon tang mangutkot sa atong paita ni way Ginoo paita gyud og wa tay Ginoo. Ang kwarta man noon mo'y pangitaon maayo. Mao na may Ginoo hinuon. Mangaway na mas mga nangutang nga di mo bayad. Buy-buyon pa. Kamu biya sa una, sa dihang nanginahanglan ka, wa biya ako magkuan dayon, maglangay-langay, taga-adenti ka, nya karon ako na nanginahanglan, imo kong likay-likayan, kabaga gun imong naong. Ang usa sa ditong giyaw-yawan, sige sag panunglo, may ratag mamatay ka. Hasol ba ning buang nako Wa na perti na yung awaya, wa na pagkaon, wa na kalinaw, wa na paghigugmay. Nga naman, ang kwarta man maoy gipakaginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, niingon ta nga sa to? Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Ninduta na no? Ang balay sa Ginoo, why problema ang kwarta dito? Wa nay gamit ang kwarta kay libre ang tanan.
Pero unsaon man pagpuyo didto sa balay sa Ginoo? Una, atog yung puy-an ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Ug unsa man ang kinabuhi ni Kristo? Ang pagsigig yung atiman sa iyang isig katao. Kana yung paghatag og kanabang kaluoy ngadto sa mga nanginahanglan. Mao bitaw diri nga dad-an siya ngadto mga tanang masakiton, iya ra sang gitambalan, giayo niya tanan. Kana bang ang atong paningkamot para sa kaayuhan sa katilingban, dili kaayuhan sa atong kaugalingon. Na dinhi. Tinabangay ta ana. Katilingbanon ba? Gitawag na siya og community-centered or community-oriented. Dili kay self-oriented. Dinhi bitaw sa atong parokya, ako maginisgag balik-balik aron sad mo makasabot. Kining ato mga proyekto dinhi nga dagko na kay kantidad, dili biya ni siya sayon hipuso ning kantidara. Ug anhi lang kita mangita dinhi sa atong parokya kaning palibot dinhi bang. Kusmod na kay nignaong ang manimba. O gatog yung anaon pagda niya kana mga balay diha ato nang kutahan sila tanan mga Katoliko ato niya atong ingnon og di ka mohatag maimpierno ka kay Katoliko ka minaw ko imaldisyon na kustanan. Pero ngano man nga nahimo man ni nato ang proyekto nga dagko kay tanan tungod ni siya sa mga tao nga katilingbanon ang panghuna-huna nga bisag di ako sa Amerika, di ako sa Canada, di ako sa Australia, di ako sa Kuwait, Hong Kong, Japan, ug asa ko gidapita. Nibati ko sa gikinahanglan sa San Vicente Ferrer Liloan. Nibati ko sa ilang panginahanglan, bisag layo kay kustanan. Unya ang taga diris dool. Ang sa may gisulti. Salamat. Ako ka na, salamat. Ang ato sa muampo sa ta para nila, ato sa iampo. Magampo sa ta, pasalamat po ta, ampingan po ni natong ilang hinatag. Dili kay yama-yamaan. Ana, dili kay ato lang ibaliwa, ato sang ampingan. Nya kita sa dinhing na nagsimba, maghiusa po ta. Nakighiusa, mga ganitong tuas layo, nga wag yun kailan nato. Kakita lang nato dihas TV, dihas online. Napay mo ingon ako, Father, salamat yung kaayo nga nagkaila ta. Kaila gud taon ani nga ta magkita. Nagpasalamat yung kung nagkita ta, Father. Nagkita nga, wa man ko kita nila. Pero ang gipasabot nila nga ni simba ko sa misa nga ikay nag-celebrate, natandog ko, nakasabot ko, nabag-o ko, nahayagan ko, na-inspired ko, mo na mubati sad ko sa imong panginahanglan uban sa imong parokya. Pagkanindot ana, gitawag na siya yung Catholic Church. One body with many parts, but each part is concerned about the welfare of the entire body. Sabot mo ato? Galisod kong sabot ato. So, usa ka lawas nga dunay daghang bahin, apan ang matag bahin naglihok alang sa kaayuhan sa tibuok lawas, dili lang sa iyang kaugalingon. Ug mao ni siya ang gingharian sa Dios. Mao kini ang tinuod nga langit dinhis kalibutan. Mao kini ang tinuod nga simbahan. Og mao ni ang tinuod nga tuburan kalipay og kalinaw. Dili nang pagsigig himo anang balay dagko kayo, tigo anang daghang ing kwarta dias bangko, acquire anang mga yuta nga dagko kayo, pangural anang mga yuta, sigig yung panghingilin anang mga taong namuyo, paghinginlan. Wa bay klarong relocation. Unya, way klarong relocation, mag-squatter, magyaw-yaw na sa ta, kadaghan bang squatter? Akatuyaw-yaw itong nangural. Nga nung gipapahawa na dito, nga nangumar ba unta na dito, nya gipapahawa man noon, nangisda man ta na dito, giilog naman hinuon ang dagat. Mapatay kita ani, sige na, manindog na ta. Mga igsuon, maghiusa kita sa paglakaw subay sa dalan sa Ginoo nga naghatag sa daghang mga grasya.
Muingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagpanaw, subay sa mensahe ni Kristo, nga ang panaghiusa sa tanang magtutuo, mao'y mulig-on sa pundasyon sa pagtuong Kristohanon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang kanasuran nga anaa sa panagbangi, nga makaangkon sa grasya sa pagpaubos o pagbakigdait o ipatigbabaw ang kabalilhon sa panaghiusa. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nangamatay nga mahidangat na sa langitnong gingharian sa Dios ug makaambit sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahong Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang maayong butang nga among gikinahanglan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, pimaan sa mundo, sa dupa o sa dusa. Kining kining vino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, tunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, ug alang sa sanang kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtaw, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan.
Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daiko nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom ning misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin
Hingayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kadimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan.
Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang multiplication sa atong mga grasyang nadawat. Pero ang kondisyon lang, sama ni Kristo, magsige lang gitag paningkamot sa paghatag o kaayuhan sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. So ugma pohon, magsugod ta sa atong nobinaryo sa Birhen sa Guadalupe para sa iyang kapistahan. Kay ato maning patrona gid sa Sugbo, apil ta dinhi og celebrate. Pero wapata ka hukom kung maghikay-hikay ba ta. Depende lang yan na makigsabot pa ko sa akong mga partners in crime, no? Sa pastoral council na abatay atong ikay-hikay inig tapos pizza 12. Wa gani magkinuan na lang ta tinutukay niya padayon tang na maligya ron sa atong 1,000 ka slots para sa ato dinhing phase 2 part 1 sa atong projects niya tag 3,000 per slot nga gitawag nato og faith and power slots. Sige, pamalit mo aron malig-on ang pagtuo og mahimo mong gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord